Ay guys, medyo gabi eh. Plus, hanggang mga kaubanan na rin nga tubig na. Ako ning higda kay gutom ko. Kuha ng panahon. Kanang ga dengdeng, gawan-uwan. Mura magdi summer, dapat tinta ingaron March, di na taro magwan-uwan. Kuha na jud, hang namatikdan na ajoy kanang na climate change. Kaya sa una, basta March, maglagiting naman ang kainit. Karon kay mura magnaay La Nina, gawan-uwan man dari. Kuan ba kanang gidamilihan ko kay daris ilati. Nay kuan na ay ito. Hindi ko ano pa ni lugar yatan og bulit. No nang dari dapit na nagbasak. Kuan man ni dani kanang simento nga hilaw, wa jud na klaro pag simento kay kuan murag lapukon pa. No nang og na ito magbasa-basa murag kuan lapok. Pero kay man sa makabuot sa pagbuot sa Ginoo kay uwan jang pawanon uwan man jud. Share ko lang na ako'y na tanawan ba sa kanang social media bitaw. Sa bagay ila raman ng kinabuhi pero ako nagtan-aw sa katong mga baji bitaw. Daghan naman na sila. Grabe na jud tao ron, grabe na jud ka makaingon jud tag mga dautan. Dautan dyan na nga na kay wala naman na kanahon nagtarong nga katong bajing buhat inja nagkuan si dyan nagbilangkad inja gidjahang gi tabon sa ijang atubangan ag kuan ra ag kanang basiyo sa Magic Sarap. Gamay ra man dyan ng basiyo sa Magic Sarap. Moray gitabon. Inja mga ingana ba mas para na mas mo viral pa ng mga buhat sa Dimadyo, buhat sa demonyo kaysa kanang mag-share ka og word of God, mag-ispot ka og pulong sa Ginoo. Wa jud mo tan-aw nimo. Pero og mga ingana na gani makaingon jud ka nga grabe jud ay kalibutan ron. Mas ganahan pag mga tao mo promote sa binuang kay kuan man jud ila man dyan gi-promote pud to nga ila man gipang share. Nakaingon lay ko na bajing aron ba og ako makaingon jud ko kita baji makakita tag ingana sa social media nya imong gi-share ng ingana lain man dapat man gani di na nimo ikuan nya naglibog lagi po kong mita kay mga ingana mga kabastusan i-promote hinuon. Makaingon lagi ko hala kuyawan magkuan ron nga mas mudaog pa jud ag kuan kanang mga buhat sa demonyo kaysa mga tawo nga nagbuhat og tarong di mo viral kadto kay grabe daghan ning share dadto nagbilangkad sa mga baji uban para lang makakwarta di balandra na ilahang kuan kanang lawas kadto jang gikakuanan kay ag jang atubangan gisapungan ang katurang kanang nay katong buho sa jang gamit mga tao ron na naikadlok.
Ara na naon. Bading buhat. Hindi, pang shared post mga badge po nga, di taron ka. Shared ba di kag nga na. Pang shared post nga. Labaw pong kuan. Nainang jara. Focus di kas social media. Magsikag kuan sa mga, di pang post sa mga tao na. Kuan dyan. Gikan Miss Lungsod. Inja na nasa lay ko basa. Guwang naraba na. Shout out Mama Julie. Mama Julie. Ning sore kas ko basaan sa ubos. Wadyo ko nung kakakita. Daning guwang na. Si Roy may nakakita. Hindi, mga dyo ko kay bupalit na danis tindahan mahal. Naibangguran ato na. Ba? Ha? Ikaw rugod. May bangguran na rin, hay mangguron. Kani, kaya among kuan lumpiaon. Bangguran to ah. Kasi Aliana, ron mailad po ba? Kaya di man mo, Ako da. diba ang ginago ko may munbe? Be, Pero di mag, kuan na na. May bangguran na rin sabi. Aray ko. Hindi ako magpapakadas. Dara na yung ipalita sa tagpanay. Oo, lagi na. Adyo pila. Ang gawasan yung gisagas gatas ni mo pa. Ay magsigas kuan. Ikan mis kuan kanang lungsod mo ipalitas na nay. Si Aliana, first time nga mong gibijaan. Nisabot naman po nung pong balikon. Ang umahanad po si Tagbiza-biza, tol bata suwid. Halakatan. Mula ko, bitaw. Pangano ka mo sabi. Ganyan eh. Naglawoy ko sa udto. Ano dyan ko kakawag nilawoy? Ada pizza, sir. Sabi. Nagdarag niyo review na eh. Sa ibabaw. Lamit na nagutan tatan mong buhos niya na. Tagal ko basan dyan kamunggay. Na, dyan sabi gabi eh. Ako, nagawin mo ba? Kumasa ka mo ngayon. Ay bago dito. Sige lang ang tagkarni. Sundi ko ano. Saging. Uy, halaw. Guwang jud. Huwag lagi. Dapat akong skip ang Julie. O, Juni ka kita. Oo. Ay, Bisag- John. bisag- bisag- Makakakita, John. Pabilin man ko nila. Nga ni kadakawan. Nga ni kadakawan. Oh, bisag dabong ba? Dapat na dito siyang ipan. Bisag dabong Basta ba? kita. Hindi siya kita. There's dapat. Nagtambunan mo mas mga sagbot. Bato na minay. Do, day pando. Bisag kuwan ba? Bisag, Mamaros ako. bisag, ano may, Ako ay bangguran na yan. bisag ano may, dabong Wala niya lumpiawan or mailat nung isa. Ito, lumpiaon. Oo. Mabito sa niya ron, no? Nabintag lawas kay Kao na ugnay ka ng kapadyas, amo nang isi, kay di mo na magkakapadyas jud. Da, saging, kaya mukha sa saging. Amo mag-ilar yun, kay Ano, ano, prito ang saging, kaya may mukha sa saging. buwatan. Sada. Hindi, nagsuban. Hindi man makasuban, nagsubang mo lang ng mutas. Kung ito, may nagsuban ako. Awaray sa kapagi mo. Nagsubaan sila. Ako ay. Balik si Milia Dugan. Yung nga ni mo. Bitot. Nga na. Ano na tagsa? Pagitsaw. Milon. Adto na me. Ang saya na rin itong budyaan. Magbudya-bidya na, kay pilay din niya lang, si size na. Ay mga bilin-bilin sa bahay ba? Mga naman na, mabilin. Na, adto na me na eh. Sabi. Uy, Mga lagi. kaya ang kari. Ang saging. Oh, Sabi. nalipay. Tay, lagi tay. Kaya marot mo nabiyaan ko parton. Kaya ko ano to, tayo paan. Nagdama may paan. Favorito. Imo favorite nga paan.
Wala, kay kamugay ya. Dami ni ganang kukuantan. Kanang nay gisaon ba? Tanga kanang maglagoy man. Abot na. Yan. Tampitos. Okay ra ka? Naman sa man ka. Nga na. Manay very good. Pwede na mabilin. Ay ba? Daga na dyan yan. Daga na dyan. Kaya mabili naman. Di man ko dapat mahadlok. Kay kuan man ta anak man tas Ginoo na magginoo naguban. Na, di mahadlok no. Ang gidagi mong kuan day. Nakang gidadag saging pinirito day. Nas kuan. Yan. Dali mang snack mong papatan dia. Enduring duha dia. Dahil lima. Bang siya nga din taon na. Cake ko nung gamay. Patan. Yung cake niya. Mana alam ide siguro ni si Ja. Maman na. Bisa ding mahawig patag cellphone kay Nami siguro din no. First time ini palit na nito sa bikir eh. One. Mara magkuan. Mara magkanang sa nga na kanang sa nga na. Maka din eh. Laming patan. Lamig mo guys. Yang kita Laming ibog. guys. Unsa? Kami guys. Lami. Mangga lami ha. Eh.